Okay, what's up mga kauban na nasa ta sa laing YouTube aning itawag nilang vlog karon akong tripping ron moadto kog Argao, Cebu kay na ako itanawon ni yuta. Ako sa giuli ning sakyanan sa opisina, sabay na pud ko kuha sa motor kaya magmotor ako dito para dali maayo kay nindot ang panahon, murag nindot kay biyahero na noban. Let's go. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Okay, tara na mga kauban. Ito ni uli ning sakyanan. Yeah. Mama! Have you Merry Christmas! Ha? Kuha ko kuhan? Nay tao sulod? Musa ka boss? Nay jote? Kuha na kong kuhan? Mousepad? Kuhan sa akong mousepad? Sta. have you Pato na ko kay Argao pa ko. Nakoy tanawong yuta. Pilit-pilit yung ano eh. Kani? Kani magkani? 300 drum siguro ni. 300. 300? Oh. Sa Shopee. Diri ko inana ko sir. Oh, Ha? Hasta to stand ba? sa stand. Pare to. Katong stand 500 to. Ha? Kanan dua. Sige, patanaw lang kanako. Ha? Mas lindo tong dire oh. Kurog kay ni god. Ha? Kurog. Orok, unsa may mas? Pero okay ra. Katong naa dire. Aw, Pero okay nang imo pwede mo tangan. Tag 200. Mga 300 po to katong ibutang diha. Apil lang ko. Pagtanaw na kanako. Ha? Sige. Diri ko sa. Jote lagi ka? Ha? Dili, mo ato ko Argao na ko'y tanawang yuta. Ha? Solo. High vlog. High vlog. Mato na ko kay mga gaminan ko. Naligat eh. Oh, apil man sa Apil sa? party. Party. Ah, mag-birthday na HR?
Mo di ay. Oh, di ay. Asa mo party? Ah, mana yan sakyan? Oh, na, bro. Medyo tag sakyanan god. Lagi? Sige, bro. High axe man, high axe. Napa sa ilang? Ingon ni alas 10. Si ano ba, ingon alas 20:30. Sige, matur ako. Bye. Bye-bye. Ha? Mga kuha na oy. Ingat ko ba? Giuli pa mo kunaruan sa kinan god. Siyudad. Bagong i-herbicide. Ah. Unsa may gi kuan ani? Unsa may gihawitan niyo ani kanang title o declaration ra? Ay, title? Ah, gipa kuan na day ni. Sa medyo sa kaon jud ay. Dini bakante yo. Mani ang akong ingon mo dako ng gagian. Oh. Mo na. Mo wala. Kana na tagiya. Kini wala pa ana. Ka. Asa man muna? Muna. Agian. Tagiya na dito. Lain po dito. Ya ang bakante ani paana. Liko dito bababaw. Ah, sumusaka budi ay. Oh. Oh, gamay ra mo ning kuananan diri. Dito. Asa taman? 1,000 pa mo ni kapin sobra, ibilin mo ng 500 para tower. Ah, unsa may butang tower? Aw, paniklaro ay dito og Kuan? ilog ano. Sa iloten. Muni dalan ana. Oh. Din ana. Oh.
ang iya nga Asa man jud ang area jud? muna kanang baba lubi. Mga bagbang lubi muna planan. Pasaka na dito babaw. Ah, sumuliko ana. Oh. Ora gail ang kuan ba? Ah, gail. Mm. Na ang kuan na ni asa man muhon ani? Muna na Oh, dito dit- sa tunga. Anong tunga? Din padulong ana. Oh. Eh 500 ram po ning napalit dito gikan sa bangger. No. Ay sayo pagkingon ka sa daplin imong makuan. Ay wala akong pugo ka kuan sad. Nga mo palit di sa og kuan. Ako amang maguwang. Okay ra biya kay kuan habog ba. Na ay patag pero dako mo kayo. Ngeri. Kato laging 17? Na kuan 11,000. Duha man to kalat. Tapad ra sumpay. 11,000 ug 5,000. Square? Oh. Katong 17 nasa mo to dapit? Dito ubos ra. Sa ubos? Mm. Katong Pangitaan ako to og kuan ha. Kato akong gitrabahoan. Kuan man oy, bakilid man oy. Na ay kuan dito sa ubos pero Unsa man? mahal man. Pila? 1-2 man per square. Patraw ko. Okay ra. Ito na ay bunay nga. Okay ko ani. Pero tara picture. Okay ko ani kung kanang matamnan ba akong kuan ha picturean.